and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Ay, kaya kining duha. Simple kayo nga magkalayo dito sila nga. Oh! No! No! Tabang! Padarang mo turdo! Dali! Padarang! Dali ba? Oo! Sakoy! Ano kay? Uyan na ba istorya ka mo sa bahay? Pas mo si magpadagan sa motor ka talagang isundat ha! Dali ba? Ha? Hindi ka sa. Ano naman ka? Ay, Okay na ka? Ready na ka mo istorya na kung naon sa kagani ha? Murong kang nabuang? Ugak, ngiyabag. Karatil kag dagan gikas bagang kakahoyan. Pugang uri ko ni mo da. himog, may ubag. Di ako na ito sigutan. Ihatod ka ron. Marag di paghihapon ko mga tuwas ko nakita na. Ano ba ako yung balibo no? Kanyang alisin dagway. Abi na ko, hindi na ka gusto ka ito na isgutan. Palayo Oo, rin ko niya. lagi na puta nagsabot ka. Puta noy. Pangandam na noon dabi. Kaya yung masis puntag maulit ha. Larga ta ulit sa Cebu. Ha? Okay ka ra? Lakaw na tado. Kailangan nga ato na mapalit ang ubang mga dapat sa bahay nila ni Aliyah. Kaya dili ko gusto nga magkapulik kinoon niya ta. Pabaya akong kingon nga kinahanglan gyud nga mahuman og dali itong ilang bahay sa dili pa moabot ang birthday ni Aliyah. Oo. Okay. Ready naman ko no. Ready na ko gaw. Abi mo, nagpaabot lagi ko sa signal nimo. Aw kon man na, tana. Mamauli na ta. Ha? Nakasiguro ka? Abi na akong magdugay pa ta din eh. Ay, laay man. Wa ko magkasabot sa akong gipati. Gimingaw ko sa Cebu. Well, agad-agad ko ni mo ma. Nibaw ba ka ana? Gimingaw naman sa gani ko sa Davao. Oh, ha? Ayaw kog ingna nga. Namiss na ko ang akong pag-uban-uban nila ni Kuya. Ang pagtabang sa ilang misyon. Ang kadaadlaw nga scouting para makakita ang mga tao nga iya na sa matabangan para mahawa sa kalisod. Ma, wag yun ako mahaya ang pag-isar dito sa Davao uban nila ni Kuya. Og maong gusto kang mabalik dito. Ang tinuod. If given a chance, why not? Ako nang kalipay, ma. Pasalamatan tagagdako kung imo kong tugutan. Oh, why not? Really? Ang tinuod? I love you, ma. I love you too, anak. And of course, ni Kuya. Kamo ang naghatag og kusog nako karon. Without you guys, ambot kung mag-unsa na lang ka ako. Unya, naasipulid sa palibot. Ay, dili na lang na nato una-unaon ng bayhana, ma. Ato na lang isipon nga wa siya ni exist ining kalibutana. Unsaon man nato sa pag-isip nga wa siya ni exist. Nga, sa dili lang damhon, ato man sab siyang masugatan. Na, mausad. Pasayloon lagi ko sa Ginoo. Pero usahay, makaingon sad ko sa kong kaugalingon. Nga mamatay na lang unta na siya. Aron hingpit na gitang magmalinahon. Pero, asa tong masamang damo, matagal masakit mamatay, uy. Ay, nagmahay ko sa langit. Kung iyag yung kitugot nga mataw si Pulin ining kalibutana. Oh, para sa tingali na ay challenge. Oh,
Oo, tingali. Kay, wa mo sige tingali lami ang kinabuhi kun way dautan, di ba? Dal ang kinabuhi kun pulos lang ta mga buutan. Sige na. Prepare your things para alsa ka agad ta kun moingon ako nga mularga na gyud ta. Ada! Ada! Tiya, di ako sa luyot, tiya. Naglagos mga manok. Sige, mo anak ko. Dagko na sila, tiya. Makwarta na. Ada, ahain man sila si nana nimo. Tuwa sa umatiya. Nga naman, laki tuyo nila. Apasa na lang to silang duha, si tata, kay nangguna man sila dito. Ilang gihinluan ang luna, kay nagplano sila nga mananom og daghang okra. Ay, sige na lang. Mangutan na lang unta ko kung wa kabay buhaton ron. Kay ako unta kang suguon sa ilang aliya para mahatod din kamuti og saging sa ila para nasad sila'y makaon ba? Sige, tiya. Ako lang tiwason og lawding mga manok, ha? Sige. Salamat ha. Salamat kay ini ha, Ada. Ina si tiya ni mo nga, nagpasalamat yung kuog dako niya. Di yun ako kalimtan ng iyang kayo. Pila kay gayon nga iyag yung gisumpayan ang among kinabuhi. Maayo yung kayo si tiya ni mo. Wa pa tingali mamatay ang iyang gugma ni mo, tiyo, sa. Ay paghiskutan na ha, kay tinganig. Mabatian ka ni tiya ni mo. Naibaw pa ka nga, dali na kayo ng masakitan. Sila na lang untang duha ang imong gipangasawa, tiyo. Huy, nagsaba na. Kung mangita ka ni Aliyah, to sa sapa ng laba. Nagaw, ang pasa dito kay maglungag ko ining kamuti o saging. Ang daw. Hala, si Sir Del. Tiya, si Sir Del. Ay, sige, ako ang pason si Aliyah, tiyo. Mayad lang tay. Kumusta? Ay, paingon na unta kong magtakal sa kamuti o saging para sa mga panday nga narbaho karon. Pero ni aman mo sir, oy. Ay, pasig, doon na ka pa isultin ako. Mao nga, kamo lang unay akong unahon. Usa pa nagkakaon na ba mo sir? O man na tay, mao nga ikabalaka. Nyami karon kay naghatol sa ubang mga dapat. Di man ko gusto nga maputol-putol ang pagpatrabaho sa inyong bahay, sa mga panday. Kung doon na pa magani kuha nga kinahanglanon, ako na susihon karon. Aron nga maatiman dayon. Sir, abi ni mo, wag yung kabutangan sa kong kalipay karon. Aliyah! Aliyah, dali! Ilabay ng imong mga bulingon! Aliyah, oy! Oy! Hoy! Sa'yo pa kayo, ha? Ha? O, wakas kondisyon para maminawan ang imong mga kabuang. Mao, sibat na niya, pi, para mahuman na ning akong gilabhan, para dayon ni mauga. Anugon kay init o nga palabyon, kay dili na pahibawaan, muuan. Aw, unsa man? Di ka gusto mo tan-aw ni Sir Del? Ha? Hoy! Hoy! Ayoko pinuangi pa! Hoy, ikaw ba? Amaw gyud ka da? Amaw ra ba gyud ka? Tingal maduklan kita ka ba? Nga naman ingon man ka. Nga ko gusto mo tan-aw ni Sir Del. Kay naaman siya! Di ka, uy, tinuod! Ayaw paglakaw ha! Bantayin na ako mga labanan kay maulit na ko! Uy, kaniyot, soy! Imo kong biyaan! Balik na ko dayon! Hala, no! Kaayo ko tao niya! Hoy, musunod ko ni mo! Bahala ni mga labanan ni mo, oy! Ay, Ah, ay man si Aliyah. ay, nang labas sir. Ay, di ba mahimutang na bata kung uway buhaton ko? Unsa man ay kabuutan na si Aliyah tay? Ay, sobra sir. Maong way puas ang akong pagpasalamat sa Ginoo nga iya kong gitagan og anak nga sama kang Aliyah kay kamaog yung munahuna og pamilya. Nagginusaro lang siya? Oh, di man ka maong mahadlok na bata, sir. Sir Del! Uy, Hey! Tinuod ko ang giingon ni Ada nga ni Aka, sir. Mga akong gibiyaan ang akong gilabhan dito. Pero ako itong ipabantayan ni Ada. Saba day, bantayan! Nararamang Hoy! good! Hala! Imong gibiyaan ang mga labanan. Tingali ano to? Balik ko to na ako! Time sa, Aliyah! Bisirit ko sa pagdagan. Ako sa to sundan tay. Kaluoy ba?
Gaw, saman, ako na apas, ha? Saman? Ako na lang. At doon sa tonak kong imong anak tay, kay tingali tulog, mukalit og hapag ang baha, o way makatabang niya sa pagpanghipo sa iyang mga gamit. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!